DXDC Radyoman Report. Gipaigmat sa Montevista Municipal Police Station kun MPS ang katawhan sa Montevista, Davao de Oro gikan sa hulga sa bisan unsang krimen. Sa pagkikinabi sa DXDC Army Davao kang Police Major Gerald Borja, ang Chief of Police sa Montevista MPS, yang gibutyag nga gipanubayan na karon sa ilang buhatan ang giingong kidnapping sa ilang lugar. Kinihuman sa post nga mikatag sa social media nga nag-ingong adunay mga taong gikan sa Asuncion, Davao del Norte ang miabot sa Montevista nga magpakaaron ingnog mangayo og tabang apan mandagit ug bata dayong pamatyon. Mato ni Borja nga sa ilang pagpanubay wala insidente niini nga na-report sa ilang istasyon apan padayon nilang gipaigmat ang mga tawo. Mga kuan lang community sa Montevista maging alert lang ma'am unya kung naay mga kadudahan ng mga tao ma'am inform lang gito dito sa station ma'am. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.